Formal nang nipasaka og civil case ang Mandawi City Government batok sa Eco-Demcor ang nakapalit sa kapin 3.5 ka hektaryang luna nga gibaligya lang og tag 50 pesos matag metro kwadrado. Si Chona Carion sa report. Mismo si Mayor Luigi Quisumbing uban ni Vice Mayor Carlo Fortuna ang mipasaka og kasong sibil alang sa annulment sa deed of sale batok sa Eco-Demcor. Gustong bawion sa dakbayan ang 35,821 square meters nga hektaryang luna diha sa Barangay Look. Gibaligya lang ang maong propiedad og tag 50 pesos matag metro kwadrado nitong September 18, 2015 ubos ni kanhi Mayor Jonas Cortez. Gihulagway nga naalkanse ang syudad sa 1.7 million pesos nga gibayad sa Eco-Demcor, gumikan kay barato kaayo ang pagkapalit niini. Sa pagkakaron, gibana-banang moabot na sa 14,000 pesos ang appraisal sa matag metro kwadrado sa maong luna. Alang kang Quisumbing, ano maluso ang maong transaksyon. We consider this quite possibly the biggest and most corrupt deal in Mandawi City history. It's important for us to be able to set this transaction right so that we will be able to recover the property for the benefit of the future generations of Mandawianos. Daan ang miluwat og pamahayag ang kampo ni Cortez pinaagi sa iyang Chief of Staff nga si Attorney Jamal Kalipayan nga ang pagbaligya sa maong luna tipik lang sa transaksyon din kauban niini ang gipangdonar nga luna sa Eco-Demcor nga gibanabanang mobalor og 42 milyones pesos. Gidugang ni Kalipayan nga mas maayong napasaka na ang kaso aron mahibaw-an kung kinsa gyud ang naa sa sakto. It is best siguro that for us also that it will be ventilated properly in the courts, no? So we welcome that move sa City Legal and the city government because finally there will be a resolution ani niya nga issue. Uban ni Godfrey Relien, Chona Carion, Balitang Bisdak.